DXDC Radyoman Report. Nagbalaka na ang mga nagnegosyo kan-anan sa posibleng pagsaka sa presyo sa liquefied petroleum gas kon LPG sa epekto niini ngadto sa ilahang panginabuhian og patigayon. Nagkanayon si Baer nga ang pag-uminto sa presyo sa LPG mo pasamot sa kalisod sa ilang kahimtang, ilabi na nga mahal ng daan ang kilos karne, isda, lakip na ang mga lamas sa ilang mga putahe. Sumalas negosyante nga ang usa ka tangke sa LPG nagkantidad na og 900 ka pesos kutob labang kini sa usa ka semana, ingon man nagaluto kini sa 20 ka putahe matag adlaw. Madto niini nga kun mahinayon ang pagsaka sa presyo sa LPG, mosamot nga mogamay ang iyang ginansya tungod kay dili usab niya buot kalitad sa pagsaka ang presyo sa iyang mga putahe kay basin biyaan usab siya sa mga customer. Saon na murag dili na tani kasi ka-survive siguro sa atong mga kailangan bayaran. Siyempre kay natay establishment bayad man gyud ta nagkuan renew sa ato ang pwesto. Suga pag tubig, mag-renew patag mga permit, agoy tanan. Nang hinaot ang tag-iyag kan-anan nga mapugan ang pagsaka sa presyo sa LPG aron walay mga gagmay nga negosyante nga mapugos og panira tungod sa kadako sa kapital apan gamay lamang ang ginansya sa ilang pamatigayon. Kasama po sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Dudong Rinlobosbog, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Tatak, Arimen. Tatak RMN.